Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Batitay, si ako. Kinahanglan yun di ay nga papahawao nato sa labing daling panahon ng mga tao dito. Mahangyo ko ni mo. Unsa ka na, Anton? Kung papahawaan man yung mga tao nagpuyo dito, hatagis lagyuta nga kabalhinan. Unsa? Pagastuhon ko ni mong lain? No! Dili na bahimo, Anton. Og ikaw, ayaw una pagtunob ditong napita, ha? Samtang naapa ditong ituhuan mong imong naligsan. Ha? Pero, ma, wa ka ba muloy magunaw na sa mudo na sa kagatos ka pamilyang imong papawaon dayon? Nga wala ang kapadulungan? Huwag ano bang maluoy man ko nila, ha? Nga mga squatters man na sila. Kawas pa, iho. Nagpuyo sila dihasod sa pipila ka tuig nga way abang-abang. Unya karon maluoy ka ng klasihas mga tao. Ma, dili lang gusto mamahimos lang ingon ana. Kaya kung makapili pang tao, dili lang pilion nga squatter sila. O, sobra sila kapobre. Na, mga tapulan ko ng mga klasihas mga tao. Mga wa na sila mo uminto. Ma, kataas ko namang manulti. Dili tanang pobre tapulan, ma. Doon ay mga tao nga bisag unsaon pagpanikamot, di malason yun. Hanggang bang labaron man nimong imong utok kung unsay mahitabuan na nila? Anto nila na problema. Ma, Kinahanglan tibuk-on na natong atong hukom. Makigsulti na ko sa kong abogado. Ipahikay na nako niyang pagpapahawa sa mga tao sa atong yuta. oh, ma, ma, inagbuhata, ma. Kali mga tao dito, ma. Ma! Ay, ito ba na? Mahal kita? Mahal kita. Ano tayo? Isip nila ay Taraw nga, nanay, oy. mahalaga. Mahal kita. Bakit? Sino ka man? Yehey! Yehey! Nindot nagtingog si Day Batitay na. Sige, Inday. Happy birthday na sab nga kanta Batitay. Happy birthday. Happy birthday to you. Hey! Happy birthday to you. Hey! Happy birthday. Happy Oh, taas ang birthday. tingog nila eh. Happy birthday to you. Yay! Ay, happy birthday, Enchong. Ge, kaon na. Kakaon na ta, managma. Dili, uy. Ang mga bisita ang muon nagkaon day Batitay. Ikaw, kanta lang una diha para malingaw ang mga tao ba? Ug ang mga batang bisita. Bebe ko na be. Napay ka mga bata diha ang bebe. Ang bebe katong kantahatong ang bebe. Oh. Sige. Ang bebe. Mga bata, manayaw ta. Nganta tatlong bibi. Sige, ganahan ka na tatlong bibi. Sige. May tatlong bibi akong nakita, mataba. Malipayon kay mga tao sa mong yuta. Abdihan ako ang bintana. Oh, si Batitay. Siya ka nang nagsayaw-sayaw, nagkanta-kanta. Ubas mga bata. Lagi nagparty din sila. May pa sila. Bisa silang kapobre pero magkahimos lang pagkatawa. Alay ka tayo! Ay, seryoso! Seryoso! Mama ko kanta seryoso gon. Ay, kuha na lang batitay. Kadto na lang
Sa idgis ba? Kay may to kay imo na saguon mo to. Sige. Sige, kato na lang. Kay. Kay go. Kay. Go. Ayoko sana na ikaw ay mawawala. Mawawasak lamang ang aking mundo. Ngunit anong magagawa kung talagang ayaw mo na? Sino ba naman ako para pigilan ka? Oh, maayag yung Ano mo magkakita siya mama sa kahimtang ini mga tawhan na? Kabaw ka mo sayo. Ano ba siya mabatik sa luoy nila? Pay mo kan jaga kuan batik kay. Pulos pangwarta lagi na sunahon na ni mama. Ka bukan ka nang kanang. Bahala na ba sa kita ng uban? Nagkikaling ba? Nagkibat. Di di mahimo. Kinala ako ni pangita pagi. Mubiyaw na ako din eh. Manoy, awa Manoy. Dagan ko dalo to makaon Manoy. Di naman sa na ni mo gikan ha? Birthday man na ato silingan. Ato lang sab ko. Oo niya, kakanta ko maayo dito Manoy. Mautagaan ko nila kakanon og sudan. Maayo hinunday. Libre na sa itong panihapon ani karon. Niya, ingon kapitan Manoy nga kanta ko no ko inig pista din ni ato. Unsa ay na lang pag-apil-apil ng pista day. Basig batuon kanila. Di manggod. Kakanta manggod ko bago kanta. Aron dili batuon batitay Manoy. Ha? Pero kulbaan manggod ka na taon day. Mas maayo tingali nga manaigon lang mundo as undong ko. Ay lang pag-apil ng kanta-kanta ng mature ka ng stage. Yun na naman Manoy. Ingon man sila. Nindot ko kanta. Pero day, isa para panaigon ang mga tao ng kinantahan ni mo. Sige. Sige, good. Kakanta lang ko dili pang daygon Manoy. Kay ingon man sila, naadagan kwarta ang singer, mag-singer na lang ko, Manoy. Kinsa mo siya nagtabi-tabi ni mo anak taon ay. Manangim ako gundong. Oo, unya be. Unya be. Practice man may kanta undong be. Ako kuan kining sige. Pero ayaw lang yung pagkanta og stage sa laing lugar ha. Kay batuon niya taon ka day. Di na ba taon ko katabang nimo kay lukngop ba yan imong maguwang taon? Ato lang na pasumpayan ni mo tiil, Manoy. Utsa? Ay kung bugal-bugal li day bida sa dimo eh. Dili manggod na bugal-bugal god. Punan lang nato kahoy imo tiil. Aron kalakaw ka. Unsa? Tuan na lagi, bugal-bugal na sad. Takda na magasultihan tao ng imak, oy. Kakita man ko Manoy god. Naataw putol tiil. Unya, doon na sab siya kakahoy nga tiil. Dire ba o dire ilok ba? Ah, kasabot ako subot yung ipasabot. Kratsis dahil mong ipasabot. Karatses? Gusto, no? Nga man ko magkahuna-huna, anak. Mahimong matuon ng magkratsis ko. Sige, day. Magtigom tang kwarta para palit anang kahoy nga tiil ka ng duhak buok niya sipitan, ha? Gigi, sige Manoy. Kanta na sab ko ugma. Papara kapalitak kahoy tiil ni mo. Ay, pastilan, inday. Swerte di hapon ko nga ikaw ang nahimo na kong isuon. Swerte yung taon ko, inday batitay. Unsa? Magpalitag kahoy nga tiil para ni Manoy nimo? Oo, ganahan man ba titay? Naakahoy nga tiil, Manoy. Aron kalakaw na Manoy. Naasag kay utok batitay, no? Makalitan ta usahay nimo. Kay do naman sa dae kay paminsar bisag inanak ka.
Ingon bitaw ko, bright man batitay. Ka nga lang batitay. Bitaw, pero, day. Nganong na yan, anak ka kano? Nganong ka nga man ka? Nano, amaw ko. Oy! Ikaw ray nagsultihan na. Ingon man papa na ako mama ang nakaingon. Ha? Ano man? Mambot. Na, di na lang ta maghisgot bahin, ana, ay. Sige. Ay, naku, hisgot ni bahin, ana, kay luoy ko nimo. Na, sige na. Mangulik ta na sabtag para crutches ni Manoy nimo. Hoy, mga silingan! Mga silingan! Ano ba siya daw? Ay, hello! Naruhod ka ni Ma. Kuan! Ay, sige, ano, Naruha, Ma. Kuan, amutan na sab. Amutan! Amutan. Usa mo siya iba. Ayaw ko mapista sa ato. Amutan siya. Ay, pamilawas ako niya. Ay, kamo mga palahubog. Oh, matasa mo. Amutan na sab, amutan. Amutan, ay, paminaw sa mo. Sama ni, klaro. Ay, amot ang jayo. Giso. Sabay mo gusto. Pero wala na ba mapista good taon mo? Ay, dili man ni para pista. Dili para pista. Uy, para. Uy, paminaw sa... Kanas Naldo no, salbahe sigay na mutago ra ba? Dali, pre. Paminaw Dili ni para pista. Para crutches ni Lino ba? Lino, Bebe, Lino patag Butay. na mo. Si Lino Butay na kurdo. Mau ba? Para bibili, sige na, patad na mo. Bisan pila lang good. Si patad. Patad Siya ba, may isyo. patad. Ayaw sa naging. Hatag, Diri na ninyo ipatad nako. Nanalistahan niya. Di ako ilistahan dire. Palista na mo kay ako ning pasalamatan inig sugod sa pangadjis tong kapilya. Na? Claro. I-mention yun din ako. Inag-announce na ako sa Ako Jess, oh. Jess. Sige. Ilista na imong Jess. Pao. Ilista na imong Jess. Pas lang disba, baan mo para mahilog ka. Hoy, kamo di ang mga... Unsa? Naldo, padamping na Naldo. Muamot ka. Amot. O dili, pre. Bitaw, pre. Ako yung anggol, pre. Hoy, kamo mga naades puso. Ayaw una mo panglibak. Dire, amot una mo. Aron mabayra ninyo gamay ng inyong sa inyong pagkalibakera. Unsa? Nagpatabang siya nang imak taong pangitay kapalit taon na ko crutches day? Oo manoy, kakailuoy man ka. Ano si manang imak mo po imong sultian? Mamuy-buy ramas na taon na nako ron. Utahan naman siya nako. Ako lang siya sultihan. Mga silingan! Ara. Mga silingan, pangat Ara. na mong daan! Kay papahawaon na kuno kita diining dapita! Unsa na? Hindi pa nulting na imak day? Batitay! Diri! Pamutos na lang mong daan! Kay papahawaon na tayo ning dapita sa tag-iyas yuta! Unsa ng imok? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!